Yo. Yo. Oh, ano man bigyan ari oh. Tulog man. Di sa kay pukaw na nangutang ra pa ko ni. Pagmahal ko na, tulog ko. Lagi ka re. Ngutang bukan oh. Nalagi ko are kay nangutang lang ko dito na pare kay kon nang wala di ko kwota. Tudog pa tadog sultres. Ako gimitin nga 168 wala man mo gawas. Huh? May tao na re? Ah, pero matulog. Siyempre na pukaw to. Nangutang ra man tag atong mga di mo tag kuan masudan. Sa lagi tao. Pitsaw? Sudah? Ikaw sa kunari? Putag ka sa mata ng tagyan eh? Kawat utang ta? Inom daw maka nga apit ang away nilang ampal sa si Inoue. What? Karo sa mapod? Karong sunod adlaw. Ano gani si Inoue ini? Kay kusog ay kumo. Iyon oh. Mas kusog si Tapales kanang liphok niya nga. Ano ang daw? Si Inoue mo daw. Si Inoue mo daw. Bagay Tapales siguro na. Kusog ay ginomos Tapales. Ba, dili mo galing nagkalibang si Inoue ah. Egit yun na siya. Ah. Si Inoue ginoon. Kusog ba siya? Isa ka kumo lang. Alibaw ni kagtira pa. Ah. Balay tanang. Bahala ka na. Eh, Sakit Tapales siguro. sukot ko tinapan ang lubot ba? Ayaw! Inoue na daw na. Ay! Siya sebab ni mga bata. Ay, Inoue Ikan na daw mo na. disco gabi sa pungabong. Bilar unta ko, grabe sa na. Sakay Tapales siguro. Inoue mo. Inoy mo ko na. Inoue na gina. Sa magbayan. Inoue na gina. Inoue na gina. Inoue na gina. Hoy! Sabakan niyo diyan sa may tuyo niyo dire sa tindahan. May kay na kamata ka? Ngutang na ko mong tirapan ta. Ngutang mo ay sudan. Magyan. Kay mangutang po pitsaw. Oh. Wala po yung kota po. Wala tong kota, itong patapata itong number nga 168. Badanan ka na kaupuan. Anong kadawag ko? Agay kay mangutang ramaday mo. Kabana-bana pa mo rin sa tindahan. Muli mo. Kota ka ba? Pautangan Badanan ka na kung kadawag ko. Please. Please, tagod. Nah, ini tagautang ni bot. Kambot. Aw, hindi po ka pa utang. Sige. Tama na ta. Wala lang po. Ito ko na tindahan mo muna tayo.